Luyo sa Sibudok siumay ni Erning lami kaayo. Sus pa lang, ulam na! Alright! So, hi mga Carinderia Explorers, udto na sad and nato din ron sa may CDU area, CDU Hospital area. Huwag tanaw na to, unsan sa na to makita na to dire. Last time we had karas na ng Tagalas, fried chicken, and then we also checked out katong mais, katong sweet corn na namaligig sweet corn. So this time tanahan mo na to unsay laing options especially for lunch. So let's go guys, let's explore. Right. So okay, semdo mo ani, so dali na sad ta. So sa imong baligya anong? Siumay hotdog lumpia. So mani si Ernesto ba na maligig siumay hotdog ug lumpia. Tagpila man ang imong hotdog no? Ang akong hotdog insira. Tagkinsira yung hotdog ko no? Papalit sa... Tawaga. Tawaga, sama. Hotdog 20 lebih tu. Oo. Kao na. Tagkinsira ko na yung hotdog lagi ko no? Nagkakong gusto 20 na. Siya? Kaya imong vegetable ba, tagpilaw na? 15? 15 sad? O ang imong lumpia? 5. O yan na sa kay, mainom. Soft drink, Coco Royal. Alright, ang imong puso, tagpila dire. Hello Jess, so mana na pa si peanut butter de. Peanut butter. Hindi mo nagikan yung peanut butter. Manila. So nasi peanut butter, tagpilam sa nang saka 150. pila ni? Flavor, panda. Tagpilam na. 150. 150, 500 ml, tungas kilo. So mani mangaon sa taron karong taon para pareha na niya banat na dayon. So kung kaon kire hotdog lang, tulo ka puso 25 ra. So Gamay ra kayo. sige. Komentar ini. Laban na ta. Siumay pag yun. Kaon ko ron sad. Pugong ba? Aboy. Lagi. Best di lumpia. Ato na yung pasikaton para. Maulian ng taon. Sauce pa lang, ulam na. Sus pa lang ulam na ko no. Gipakyaw na. Murag na may abtan. Murag na may abtan na ni. Ligo. Sutik itlog, hotdog itlog. Sabi na kong itlog. Hotdog. Gusto kayong hotdog. Puso ito. Ilang kabukuso? Tulong lang. Anong kabukuso? Ilang man nakalumpia gagmay? Tulo. Tulo. Sa kadako. Wala mo tig limon. Ligo na boro di stock. Aja tingin na. Di mo ha? Ginseng yan. Kita kay 5 kabuan kapin. Tapi dah mau lumpia aku. Aja. Vestibular. Kunan. Aku mau kesubut. Buana. Luyo sa Sibudok, sumay na Erning lami kaayo. Tumay ni Erning ko. Wait lang ta kay social distancing ra ba ta? Ang atong pili mo ka. Drinks yakit. Hoy, soft drinks, Coco Royal, bugnaw pa kayo, bugnaw pa sa mga ex. Alright, kaya ito royal kaya ibe. Royal. Bugnaw pa sa kong ex. Bugnaw pa ko na siyang ex. Kung sa kabugnaw yung ex. Bugnaw gid bay. Ano lang? Barato ba kayong hotdog ni Erning kinsira?
Load. Ano sa Sigurdo. Alright. Mga pag-lockdown no. Tamo aray taon. Unsa man nakarawat day kag daghang ayuda di ay. Wadyo taon. Nagay po ayuda. Na, pero mas nindot yung magnegosyo no. Mas nindot yung magnegosyo kaya di ta magsalik sa gobyerno. Oo. So guys, mana nalingaw gyud ko si Mayan ni Erning by the way daghan gyud kay pwede kan Andre ng labi. And let's keep on supporting kana itong mga small businesses. Kanang business na sa mga daan kay they need us, they are helping a lot of people. Mao gina ato madali kung magkutom ta. Kung gamay na itong kwarta, mao na ikano na to. So thank you so much for watching this Carindere Explorer. O maro na ako nara. So ay kalimot og suporta, padayon nagsuporta nila kay of course if they succeed, of course we'll all succeed. So mao na. Thank you so much for watching, and kung mo subscribe na. O kung damo yung ma-recommend na karinderya or stall na ganahan niyo ako i-feature, PM lang, DM lang, ingna lang ko kaya ato nang atuon kay of course mao gina trust sa Carindere Explorer. Carindere Explorer, we put small eateries in a digital map, one Carinderia at a time. So thank you so much for watching, and hey, kaon na mag-siomay ni Erning, hotdog, lumpia o guban pa. Barato ra, 60 ra ang gasto guys, and busog na kay ko. So see you na sa susunod na mga explorations. Bye bye.